Gusto na ko nga mutubo ka nga buotan og tarong. Gusto na ko nga budako ka nga patinahuron og madlokon. Ayaw pagpanirihas sa imong inahan nga bisikin sa lalaki. Manong og laki. Ha? Bisikin sa ray buduol, bisikin sa kuyugan. Pagtarong. Pagtarong. Gusto kong mudako ka nga tarong. Ayaw pagsundog-sundog sa imong inahan nga ulagon. Bisag kinsa lalaki. Busa, ang akong gustong mitabo nimo nga mutubo ka nga tarong. Tarong ang imong pagkatubo, tarong ang imong pagkadako. Gusto kong giyahan ka aron mahimo kang tarong. Di ko gusto magpiniriyas ka sa imong inahan. Nga bagagnaong, bisag kinsa lalaki. Ha? Ha? Gusto na ko ha nga magtinarong ka ha? Ayaw pag sinundog sa imong inahan ha? Ha? Okay? Sabot ka? Ha?